Ang pagpakasala nahimong kabahin sa tawhanong kahintang. Walay perpekto matud pa. Ikaw, ako, kitang tanan makasasala. Apan dilibuot ang Dios nga mapabiling kitang tanan sa maong kahintang. Maong nga diha sa mga pagbasa karon, nagbutyag kini sa usa ka pasaylo o kapasayloan sa atong mga kasalanan nga nabuhat. Ug tungod ni ining atong kakulangan, ipamatud-an sa Ginoo ang iyang gugma alang kanato. Nga tungod sa atong pagkamakasasala, si Kristo namatay tungod kung alang kanato. Gipasaylo niya ang atong mga sala. Siya sa iyang pagkagamhanan ug maluluyon andam sa pagpapas sa atong mga kasalanan ug pagdawat nga mahinagpon sa atong pagbalik kaniya. Duna pa'y mga higayon nga kita na dumili sa paghatag sa atong pasaylo sa atong isig katawo nga nakabuhat kanato ug kasaypanan. Kundo naman, kanus ama nato ihatag ang atong pasaylo, unya na ba, kung ulahin na ang tanan. Si Reverendo Padre Richie J. Gamaya, mao ang mangulo ning Santos nga Misa, dinuyugan sa malasigong pag-awit sa Pauline's Friends. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, ang atong Ginoo sa kaluoy o gugma. Busa sa dakong pagsalig atong pangayoon karon ang kapasayloan sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Diyos nga makagagamong sa tanan, ug kaninyo mga igsuon,
pinakalapas sa pagkakaliya mo, sa unang-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pabuhat sa ayang buhaton. Kaya ang sala, akong damang sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa daran ng mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo iampo sa Ginoo nga among Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Nagpapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Nagalingkod sa Diyos sa Amahan, gawa ng among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Alam Lolo Jesucristo, tuban sa Espiritu Santo, iasa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga makagagahom, among magbubuhat ug mag-aagap. Himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, ug nga makadangat kami sa imong pasaylo sulod sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Sira. Uluhan 27, tudling 30, ngadto sa uluhan 28, tudling 7. Ang kasuko ug ang mainitong buot maoy makalilisang nga butang, apan ang mga makasasala naghupot ni ining duha. Ang Ginoo nagtimaan sa imong mga sala, ug kun manimalus ikaw usa ka tawo, ang Ginoo manimalus usab kanimo. Apan kung pasaluon mo ang usa ka tawo na nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kung mag-ampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang maghupot ikaw og kaligutgot batok sa laing tawo. Ikaw mismo usa ka makasasala, o kung dili ikaw mo pasaylo sa laing tawo, wala ikay katungod sa pag-ampo na ang Ginoo mo pasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung dili ikaw makawagtang sa imong kasuko, dili ikaw makalaom nga pasayloon, ikaw tawo lamang. Una-una kini, moabot ang adlaw nga mamatay ikaw ug ang imong lawas madunot. Busa, hunong na sa pagdumot o pagpuyo sa subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Inay, mag-uul ka tungod sa mga kasaypanan sa imong isig katawo. Ayaw na lang kini pagtagda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahan di anon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahan di anon sa pagbati. Dayga ang Ginoo kalagko ug ang tibok kong kaugalingon, daygang iyang balaang ngalan, daygang Ginoo kalagko ug ayaw ikalimti ang tanan mga kayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahan di anon sa pagbati. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanan mong kasakitan. Iluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, ilibutan kanya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon,
kanunay mga saba. Di magtipig sayang kapumot kanunay. Iya kitang itumala, dili sumala sa atong kasalanan. Inimalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo, o maluluyo, dugay nga masuko, bahalianon sa mabati. Kaingon nga mga langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaluoy kanila, nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan, sa ingon ang iyang ipahilayo kanato, ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo, o maluluyo, dugay nga masuko, o bahandianon sa mabati. Ang Ginoo maayo, o maluluyo, dugay nga masuko, o bahandianon sa pagbati. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, puluhan 14, tudling 7 ngadto sa 9. Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. Ug kun mamatay, alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi kun patay, iya kita sa Ginoo. Kay si Kristo namatay ug nabanhaw, aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo Manausab kanimo. ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kaya gingarian sa langit, sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya sa ingon nga usa ka ulipon. Siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak,
ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Apan miluhod ang sulugoon natubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako ipakiha kay bayran ko ra ikaw. Ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao o gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og pipila lamang ka pisos. Gilabnit dayon niya o gituok o giingnan, bayarin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha kay bayaran ko ra ikaw. Apan wala siya mosugot. Hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gitawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niadtong milabay nga tubig na hinumdum ko nga kapin kung kulang sa 5,000 ka mga pari ang nagtigom dito sa Manila sa gitawag nga Congress o retreat sa mga pari. Nga usa sa mga aktibidades mao kining pagpangumpisal. Kung ikaw sa kapari, ikaw man ang tigpakumpisal aron mo pasaylo sa sala sa tao. Pero katong higayuna, kaming mga pari maoy nangayo og pasaylo. Mao tong dito na sa among paglinya, dunay mga bangko nga gibutang sa matag kilid palibot sa lugar diin kami nagtigom. Kung atong mahuna-hunaan, 5,000 ka mga pari kapin kung kulang, hilabihan kadaghan ng mga paria. Unya sa paglinya na, ako nilinya ko kay mangumpisal. Dunay pari nga malingkod. Siguro mga ikanapulo na ko sa linya. Unya natingala mi nga pag-abot namo nako sa ikapito ka linya, dugay man kaayong nangumpisal tong pari. Dito ra pud sa pari nga naglingkod. Nya kami nga nagtindog taas sa among linya, nawad-an mi og pasensya. Motong niingon ang gisundan ako, kung ikapito ko, ang ikauno miingon, Pader, manguhan ang tagbangko, kunya mukumpisal ko nimo. Kunya ningon ko, sige, ako sa una. Motong nga nisugot siya, sige, ikaw una. Kunya humanimo, ako na po'y kumpisal nimo. Motong nanguha mig bangko, nangita mig kilid, niuna ko og kumpisal, nangumpisal siya, kunya pagkahuman niya, ako na po'y nangumpisal niya. Kay para lagi madali, di kaming duha nagpakumpisalanay ming duha. Karon ang nahitabo, human na ko og hatag sa pasaylo sa iyang sala, wala naman ko katindog dayon, kay doon na may nisunod nga lain akong pari. Imbes nga magdali ko, para makapahulay na unsa mahinoon nga ang naglinya sa pikas, na naghan mahinoon sa akong linya, ug daghan hinoon kay mga pari nga nangumpisal din hinako. Bisan pa man sa kalangan nga akong gibati, human sa pagpakumpisal, niya itong gabiuna nakapamalandong ko, matay ning kinabuhing pari, kinabuhi gud sa pagpasaylo.
pero wa magpasabot nga kaming mga pari wa pod mangayog pasaylo. Kay bisan kami ang instrumento sa pasaylo sa Ginoo, kami pod kinahanglan mangayog pasaylo kay kami masayo makasala man pod. Karong Domingguha mga igsuon, atong gi-usban pagtuki kining maong tema sa pagpasaylo nga gisundan nato niadtong miaging Domingo kung nahinumdum kamo. Karong Domingguha, atong makita ang sambingay na dungog nato na usa ka utangan sa milyon ngadto sa iyang agalon nangayo og pasaylo kay di siya makabayad. Nga unta gipaninglan sa iyahang agalon, lakip ang iyahang pamilya ibaligya aron mabayaran na iyang utang. Apan mihangyo sa ayaw lang sir, taga iko higayon, ayaw ko apikiha kay bayaran na nako na. Mautong sa kaluoy sa iyang agalon, niingon ang agalon, sige tagaan taga higayon, gipasaylo ta ka, bayaran nimo hangtod nga makaya nimo. Pero naun sa panghitabo nga sa pagawas ni adtong maong utangan sa usa ka milyon, nakasugat siya og dunay nakautang niya pila lang ka pesos, nangayo pasaylo niya kay di pod makabayad, istrikto man hinuon siya kaayo ug iyang gibalhog ngadto sa bilangguan. Gipapriso niya ang maong nakautang og pila lang ka pesos nga siya gipasaylo man unta sa milyon ka pesos. Ug sa nahibaw-an sa maong agalon gi kasuk-an pag-usab kadtong iyang gipasaylo ug iyang gipabalhog sa pisuhan. Ug kining maong sambingay gitapos ni Jesus pinagi sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasing-kasing gayon. Mga igsuon, matag usa nato nagkinahanglan sa pagpasaylo. Matag usa kanato kinahanglang mopasaylo. Matag usa kanato kinahanglang pasayloon. Pero mga igsuon, dili sayon ang pagpasaylo. Kay unang-una, dili ka na tinuod ka ng ilang giingon to forgive and to forget. Ang pagpasaylo, dili paghikalimot. Kay imposible kaayo, irresponsable kaayo ang usa ka tawo nga malimot lamang human sa sakit kaayo niyang kasinatian. Dili kita makaingon nga ang pagpasaylo paghikalimot. Kay sa pagkatinuod, bisan pa man og ikaw nakapasaylo sa imong isig kaingon, di gyud nimo malimtan ang sakit nga iyahang gipabati kaniya tungod sa iyang sayop nga nahimo. Mao na mga igsuon, makaingon ta, forgiveness is not forgetting. Ang pagpasaylo dili paghikalimot. Bisan pa man og mahinumduman nato ang sayop, atong gidawat ang maong tawo, atong gidikayan ang sala, dili ang tawo nga nakasala. Sa ining list pa mo ingon ta, hate the sin but not the sinner. Higugmaa ang nakasala apan dili ang sala. Mao na nga kung kita tinuod nga magpasaylo bisag sakit palandungon, makahinumdom gihapon ta sa sakit nga gihimo sa imong isig ka tawo, di gyud nato makalimtan. Pero ang pagpasaylo, paghinumdom, pagdawat bisan pa man sa sakit nga nasinati nato. Ikaduha, mga igsuon, kung ang pagpasaylo dili paghikalimot, ang pagpasaylo dili pod nato masugo, dili ta makasugo sa atong isig katawo, pasaylo ako. Dili ta makasugo sa atong isig katawo, pasaylo siya. Diha bitaw to'y usa sa mga sikat nga telenovela kaniadto, usa sa mga scenes, no? Sa mga salida, nakalimot ako unsa tong maong telenovela. Giingnan siya sa inginahan nga pasayloan na ang imong higala. Apan miingon ang tao, dili pwedeng isugo nimo ang pagpasaylo. Kay nganuman, ang tinuod nga pagpasaylo nagagikan gayud sa kasing-kasing. Mao na nga miingon si Kristo dinhi, dili lang kay kapito nimo pasayloon kun dili kapituan. Buti pasabot, walay limit, walay kondisyon ang pagpasaylo, nagikan gayud sa atong kasing-kasing. Kinahanglan ang pagpasaylo dunay panahon. Ang pagpasaylo kinahanglan nga mulabay ang pipila ka adlaw, tuig o pila ka mga panahon aron ikaw makapasaylo. Di nato maingon nga automatic ang pagpasaylo. Kanunay ning pag-practice,
kanunay nga pagbansay aron madawat nato ang sakit nga gihimo sa atong isig kaingon. Mao na ang pagpasaylo, di nato mahimong isugo. Ikatulo, kung mag-isgot ta og pagpasaylo, importante nga atong hinumduman nga ang tinuod na pagpasaylo mao ang dili pagpatay sa gugma. Di natutugutan nga ang gugma muhunong, nga ang gugma di magpadayon tungod lang sa sakit nga kasinatian. Ang pagpasaylo nagpasabot nga bisan pa man sa nanglabay nga panahon, bisan pa man sa dili maayo nga binuhatan, imong bansayon ang tinuod na paghigugma. O na nga dinhi sa unang pagbasa, klaro kaayo nga pipayang mangnuan kita ni Propeta Sirach, sa pasahon ni Sirach, nga ang kasuko ug ang mainitong buot mo'y makalilisang nga mga butang. Busa, punong na sa pagdumot ug pagpuyo na subay sa mga sugo sa Ginoo. Kay kung buto na hunaon, kitang tanan, iya kita sa Dios. Buhi man kita kung patay, iya kita sa Dios. Mo naggugma lang ang makapadayon sa atong maayong relasyon ngadto sa atong isig kaingon. Kanang gugma nga walay kondisyon. Dahil usa ka managtrato nga nagbulag sila. Nga human sa pila ka bulan, ang babae nagsulat ngadto sa iyang hinigugma. Unya natingalang hinigugma nga labing naman kaayo ang sulat. Miingon siya, "Dear Pinangga." Gigibasa sa maong babae, maong lalaki ang maong sulat. Miingon siya, "Dear Pinangga, balik na in taon kanako kay gimingaw na ko kanimo. Atong nang sugdan pag-usab ang atong panaghigugmaay." Kunya gibutang niya, "Nagmahal, Inday." Nya na ay PS, no? Ingon sila postscript man ni sa in English. Kung sa Bisaya, pakapin sa sulat PS. Ingon dito PS. "Congratulations di ay kay nakadungog ko nga nakadaog man daw ka sa loto." Mo'y iyang PS. Nakauna-una ang maong lalaki. Siguro makikuli ni nako, makibalik ni nako kay kwartahan naman ko. Dili siguro ni tinuod nga gugma, dili siguro ni tinuod nga pagpasaylo, tungod lang ni sa akong kwarta. Busa mga igsuon, kung moingon ka tinuod nga pagpasaylo, but pasabot, dili natutugutan nga patyo nato ang gugma. Dili natutugutan nga muhunong kita sa paghigugma. Kapito, walay limit, walay kondisyon. Busa mga igsuon, nining atong pagsaulog sa Santos nga Misa karong Domingguha, samang ang Dios nagpasaylo sa matag usa. Atong balikon ang kaimportansya sa pagpangayog pasaylo o sa pagpasaylo. Husbo nato, ang tinuod nga pagpasaylo dili paghikalimot. Ang tinuod nga pagpasaylo dili nimo masugo ngadto sa uban. Ang tinuod nga pagpasaylo dili mao ang paghunong sa paghigugma. Busa hinaot unta nga ang Dios nga di makalimot kanato, ang Dios nga nagsugo kanato sa pagmahalo paghigugma, muhatag kanato sa tinuoray nga pagdawat aron ang pagpasaylo nga nagdala og kalinaw ato untang mapuy-an ug maangkon sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Palihog tindog ug atong karon ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, kita kanunay nag-ampo nga ang Dios mopasaylo kanato sama nga kita andam nga mopasaylo ngadto sa nakasala kanato. Diha sa atong mga pangamuyo, atong pangayoon ang gugma ug kaluoy sa Dios. Moingon kita, Ginoo, pasaylua kami. Ginoo, pasaylua kami. Alang sa nagduma sa simbahan,
Mapatunhay unta ang hiyas sa pagka mapasayloon o pagka mahigugmaon. Ilabi na ni adtong mga tao nga nanglutos sa Kristohanong katilingban sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami. Alang sa atong mga pangu sa panggamhanan, mabatunan unta nila ang kasing-kasing nga mapasayloon aron makamugna sila og bag-ong dagway sa panggobyerno, mga pamaaging makaayo sa pang-ekonomiya, politika ug uban pa aron mulambo ang nasod nga Pilipinhon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami. Alang niadtong nag-antos sa tumang kawadon, way kaangayan nga naangkon, mga taong nagkalisod-lisod, makabaton unta sila og igong kusog sa pag-atubang ni ining tanan ug mosalig sa Dios nga maoy tinubdan sa hustisya ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami. Alang sa tanang mga opisyales ug miyembro dinhi sa atong katilingban nga nakasinati og mga panagbingkil-bingkil nga unta ang pagpasaylo maoy labaw nga gikinahanglan sa Dios ug dili ang atong pagkaaktibo sa atong kapilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami. Alang kanatong tanan nga misaulog sa puong sa Dios, gugma ug pagpasaylo, unta ang atong mahuktan, ilabi na sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami. Alang sa atong mga kaigsuunan, family circle sa barangay Matalom, Cotabato, nga unta sa kanunay, maila ang kalinaw ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pasayloa kami. Mahigugmaon o mapasaylo nga mahan, ihalad namo ang tanan namong mga gikinahanglan. Tabangi kami nga makapuyo ug makapasaylo ngadto sa uban ug dasiga kami sa pagsunod kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamagihatagon, nadawat namo kini nga among gihalad kanimo, ang pan nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ang Diyos Diyos. hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon, nadawat namo kini nga among gihalad kanimo, ang binong abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga panot. Alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang alang sa atong kapustanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong lungsod, ug dawata nga among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba, magdala untaw kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
kasing-kasing. Amo nagipayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Ay umatao. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahong sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, nihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usala sa kaitasan. Dahil ko ng nag-aali sa ngalan sa Ginoo. Usala, usala sa kaitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo
ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, kanang tubos ka na ako. Pinaagi sa iyong krus, o pagkabanhaw luwas sa arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo, sa tanang mga obispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunghay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mangayo kita sa pasaylo sa amahan, ug nga dad-on unta kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Sana
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsanig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita kang timaan sa atong panagigsunay. Igsuon, kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga malawat kanimo, apan ipangulog lamang kung maayo ako. Alawa si Kristo. Alawa si Kristo. Alawa si Kristo. Amen. Alawa si Kristo. Amen. Alawa si Kristo. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, mag-aga kunta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultulunta kanamo diha sa dalan nga kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
Amen. Nahalad ng santos nga misa, panglakaw kamo uban sa pagkamapagsayloon sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Paminawa natin karon ang tawad sa panahon o kami handa ang atong mga mata ang manarong buhaton ka. Panahon na sa pagbago, panahon na sa buhay patuloy, panahon na sa pag-ihusay, pag-ihusay.